Isimbio Robin Iklio is my God. Good morning sa atong tanan sa kalibutan at gipuyan og kalibutan atong nimutangan karon atong material nga lawas. Kini ako mga borda kuha na kini sa kumpanit. Okay, studio man ta. Ano siya diri kasi klasita og misyon ng kalibutana. Balikan nato kini mga doktor og DOH. Ang mga tao mingon sila nga kada adlaw maligo para dili kuno kuno germs, manghilamos, manghunaw, magamit og alcohol. Pero kanang gipantupok sa lawas sa mga bata sa buntis prenatal, puro virus, kagaw, bakterya. Grabe giloko jud mayo ang mga tao sa mga doktor ug DOH. Katimaan ba mo nga kanang mga taong grasa walay gidungog nga nasakitan ng gitawag nilang COVID o coronavirus? Kaya nga naman ang ilang lawas may kaugalingon nga cell o proteksyon kanang odor o baho silang lawas. Mao kanay mo dipinsa sa kada tao, mo nay virus nga good virus, bakterya nga mo dipinsa sa kada isa nga tao. Kay kitang tan gitagaan ang kitag anti body virus sa Dios nga kini atong kaugalingon nga lawas nay kaugalingong proteksyon sa tinori lang. Kana matong grasa ligon kanin lawas maulanan tagsika na halos dili sila sa bawan tungod sa bakterya o virus nga kaugalingon nila nga nasilang lawas. Mausab kita apan tungod sa kabright sa mga doktor og DOH naghimo sila kay gihimo magnegosyo na ang tao sa tibuok kalibutan. Ang pinakadakong negosyo jud nagsuuban ra ni mga kaparian o kini mga doktor og DOH. Gihimo nila kan ba ang Bible o Biblia ang kon sa Dios ilang gipangwarta ug may pira pangutana kanang mga kaparian, mga pastor, mga doktor, mga DOH. Kaya ba nila mabuhi og patay? Kaya ba nila mosaysay sa historya sa kalibutan ang giling gipuyon og kalibutan nga ilang nimutangan? Manang lisod kay rin panahon na karon. Daghang mangingilad ba? Di ayo tagtamak, ayo taog kan ba? Kuan sa mga tao nga ang atong kaugalingon nga katungod gikuha pa. Asa naman ang demokrasya nato ning kalibutan na karon? Nga giputol man nila o ilang gikuha. Kada isa nato natin kagawasan pero unsa karon nitabo nato diri sa Pilipinas. Gi ayo ta nila o kuha sa tong kaugalingon nga katungod. Mo ni sa karon ang nitabo nato. Pero sa bagay inana jud siguro ang lakat sa kalibutan karon. May kiingon nga kung wala kay nakatunan listo jud kay karon panahon na kay giayo man tag ilad sa mga nagdumala karon. Mo na siya nga balikon ko ang mga tao ningon ang DOH nga manghinlo, maligo, manghunaw, magamit og alcohol, magpismas, magpisil para di ka matagta bakterya. Pero kanang ipantupok nila nga baksin is pinakalala nga delikado nga virus. Hunahunaan niyo mayo kung gigago ba tag mayo sa mga doktor dito so wala ba. Reason video kay rong panahon na. I-control man nila kay gusto man nila nga makakwarta sila ba sa tao. Manabuntis pa lang gitamnan na nila bakterya, virus ang lawas sa bata. Ang bata may pinakalaot. Nainumdum mas kapanahon na ni Jesus kanitong panahon. Nga tanang buntis kaniya to gipampatay. Mao gyapon karon wala gidiretso inanay nila patay kay gitanuman naman og virus ang lawas sa tao. Nga naman day kanitong panahon. Sa line of 60s, lines of 70s, nabay bakuna kaniya to sa mga buntis? O below 50? 1950 nabay mga bakuna kaniya to sa mga buntis? Wala man siguro, di ba? Apan sa kabright sa mga doktor kay gusto man sila makakwarta mo nang buntis pa lang gitamnan na nila bakterya
virus. Pagkahimog sa bata, pila pa lang kasimana, pila pa lang labi na karon kanang ilang gikon nga sa kuan ba, newborn luya sa bata. Ang dugo yun mismo may ikuan, ang nakaandag ko kano may nanaon sa kay bation. Natana ko kung bata lagi pagkaluya. Grabe yung ikuan ni mga doktor karon mayo. Sa bagay, gusto malagi sila makuan ba, muhari sa tibok kalibutan, kontrolo nila ang tanang tao sa tibok kalibutan. Apan sa taman nga na may Jimmy Vanilla limpot nga ni Barog nga gipuna ba, gituki unsa sila karon nga mga tao ning kalibutan. Balikon ko basta ako wala na ako nagkulang kaniyong tanan. Good morning, matug isang hari kanato. Salamat po.